Ni pinarot-parot ni tatang day sa loyo tayo. Traktor ito nga naman. Patraktor na naman. Nakadalo sa luyot. Parutot mo. Dapat say-sayot. Kakailyan ni. Say-sayot. Dapat parutom nga rodan. Ito yapot sugpon mga talon. Kakailyan. Sugpon. Makital-talon kam lang. Nalawa. Luto tayo di paksiw nga sa luyot. Ito ti say-sayot pa eh. May mas pa na ito eh. Gut na. Si ma'am. Pura sardinas laang. Imasin. Alamon. Sang yalakon? Alak mo. Alag ka na yung gunan. Say-sayot. Say-sayot kan saluyot. Itatang tagala ti saluyot na nasyak ti say-sayot. Kasagpawa mo lang na ito kakailyan. Kampi sardinas na sakal si mambasit na imasin. Presko di ugot ti say-sayot. Ano tinagtubo dito igid ti tamtambak. Say-sayot. Hindi na. Pasyarin tayo dito bakiras kakailyan. Ado ti nakita nga say-sayot dito eh. Parte na dito di mayak. No, saan nga pinarot ni tatang ah. Awan samot ten. Dinalusan ni tatang. Ni. Nawaya. Dito yung parte na dito kakailyan na niya. Nakalaro ti kangkong. Ni kangkong amin da ita. Kita makikita yung berde dita. Kangkong amin da kita. Ngayon di pagsyatan na nuwad ka ti bambantay kakailyan. Ano ti maaripsaw ang sidsida. Amo masapol ti gumatang. Kaya nasa salon at puro na natin. O tuloy ko lang tagala ti say-sayot. Awam mo ito hindi nakadado dito yun. Pinarot ni tatang. Ni, mamano mo tinabatin.